Okay, sir. Maayong hapon nimo, sir. Sir, pwede nimo ma-istorya kung sino nahitabo sa mga anak? May hapon po diha, sir. Kanang gahapon sa kadlawon, sir. Istorya na sayang kuyog, mga alas 3:15 dito sa area code nga hitabo nga dito na sa diskuhan kuno sa sulod na ang mga panghitabo nang nadamagan ra kuno na kunong nang hilabot sa iyaha nya dayon wa nila tuyo bitaw, sir, kay nakainom lagi sila pulos mo tong giduol nila nga sila pasahilo, nagtuo sila kanang gipasaylo na sila nya sa wa pa na mahitabo katong atong suspect sa akong anak iduol sa ilaha. So baga naa na siya kasuya ba, sir, ba nya sa dihang nanggawas na sila igutom man niya akong anak ug katong iyang kuyo kay duha ra man sila palit ta sila og hotdog nya karon kay gitawag man sa namay nagtawag sa usa ka grupo nila nga mag-istorya kuno sila nya pag duol nila naaman tong suspect ni duol man og kalit kilid og gisumbag sa ditso, sir, una naigo na yang panga, sir, nya kanang iwasan pa mga ni sila ingon tong babae nga naka-witness nya may gani kay wala na makuan kay na naman tong mga bonsir kuno sa gawas nagbadlong mao na, sir, nga pagbuntag na dire alas 10 na niari sa among balay kay mahadlok man sila mosulti sa amo, sir, mo to nga na wa mablatter dayon. So na-blatter na mo sa Station 5 siguro mga 7 o'clock, 7 o'clock na gabi kapin. Nahitabo ni December 17. Oh, 17, 3:15 sa kadlawon. Asa ni napita, sir? Sa area code sa Kalubihan. Barangay Kalubihan, Oh, Cebu barangay, City. oh, barangay Asa ba Kalubihan, to Cebu kanang City. imnanan? Imnanan, Mardiscobar, sir. Escobar. Oo. Okay. And then dito, ako lang klaro ko na sagiran. Oh, mura na nagsagiran lang kay huot man kanang area ha, sir, nya kanang nasuko din siya, sir, nga way rason ba ang bugiro kuno nilakwan kanang pasingit riya, sir, ba kay ang iyang ex diri man iduol sa akong anak, sir, nya kani akong anak, sir, buutan gini, sir, gracias Ginoo na ako anak nga buutan na dalang ni siyang amigo, sir, nga barkada ba kana si problema gusto ginom-inom mao tong nakuyog siya. Siya lagi tayo na biktima, sir. So napariglahan siya, no? Oh, pariglahan, sir. Kay wa gini Rico dong anak diri sa Tibok Kiyot, sir. Gracias Ginoo, So sir. first time to nung murag ni gawa siya gabi kay maglingaw-lingaw tungod sa iyang amigo pod. Oh, kanang pirmi ni siya dadon, sir, kanang maglingaw-lingaw kay problematic siya na yang amigo lagi. So mo'y naamong hinuon Na amo mo kay si John Tim na kong anak. O pila edad na niya? Baguran ni 19, sir. 19. Mm. Estudyante niya. Estudyante sa ICT. Kung sa kurso? Kuan ba kanang Senior? senior high kay nasakit na siya og kuan sa una nga nang dinggi. Okay, sir. Undang. Unsay damage sa iyang kuan napapangid? Kini yang duha diri, sir, crack ni siya. Nya need yun siya operahan. Nang niingon tong ang doktor nga temporary sa na siya na i-base karon dapat na operahan siya labing dali usa ka semana o sa labing dugay duha ka semana dapat usa ka semana kuno kay basig mundan malisod na dili na mabalik sa normal ang naong. Nabuak ko sa siya nabuak. Crack gid, sir, naaman ang kuan result X-ray o crack gid siya. Need yun siyang operahan. Muni naghubag karon. Oo, muna naghubag. Iyang nawong, no? Yes, sir. Nya sa lisod mo kaon, lisod istorya. Digid kakaon, sir, maglisod sig istorya, sir, ang kuan mo, sir, kanang gatas nya kanang pagkaon i-blend nya ipagi rig straw, sir. Pag-uy, Lisod luod jud lagi kay, sir. di sa ka istorya sa. Maglisod jud kuan, sir, kay naamang gud sir mo function gani siya, sir. Mo na nga nagampo jud sa Ginoo, sir, ba nga masulbad niyang problema namo kay nasayod man jud, sir, nga posible ang tanan diya sa Ginoo, sir. Naare buhaton ng Ginoo, sir. Okay, sir, panawagi, no? Basig tunay makakita karon sa ato ang interview. Kinahanglan jud mo og tabang kay dako kay galastuhan siguro ni. Yes, sir. So, panawagi, sir, no? Ako manawagan ko kutob sa nakapaminaw nakakita karon nga sa katong dunay kasing-kasing nga gihikap sa Ginoo. Ako nagampo nga tabang taon mo ini amount lang nga gaan sa inyong kasing-kasing ug kamo panalanginan pod sa Ginoo 100 folds blessing sa pan-blessing ibalik sa inyong panudlanan. Ug mao ra na, sir, daghang Sir, salamat. sa trabaho nimo? Bipat ra ko, sir, kanang naa bitaw kanang barangay peacekeeping action team pero wala mi counterpart sa barangay, sir. Ang City Hall ra man nagsildo na mo honorarium na ko, sir, 5,000 ra gyud, sir. Digit ka sapar-sapar. Dili gyud, sir, o pag-abang gyud taon na, sir. So, kung dunay maka-atag niya, malumog kasi-gasing, unsa man, through GCash na lang. O, sir, na may Gcash akong anak gi kuan sa katong akong gipo, sir, kay wala mo gud di mo ko kamaon ng Gcash, sir.
And maki-coordinate siguro dito sa Barangay Kiyot kay naman ka no. Oh, naara po sir. Oh. Official na to diha. Kinahanglan na kuan gyud. Yes sir. Panawagan na to. Yes sir. Okay, so stilan. Unya sa panawagan nimo sa kanang naghimo ani, sir, di ba pa ko no? Oh, ako lang panawagan, dong, sultihan di ka dong. Dili jud ka sibat bisag asa pa ka kay di jud ka kasibat sa silot sa Ginoo. Di ka patulgon sa Ginoo sa imong konsensya dong. Kung mahimo mas maayo pa dong mo surrender ka, imong atubangon ang imong kaso dong kay numdumi dong. Wala jud matago sa matas Ginoo, manubag jud gani dong. Upasa ka mo kaso sa As of now sir, mao gini among plano sir para pod naay lesson learn ng mga batan-on karon nga labi na nas mga nga dili sayon mangilabot ta sa atong isig ka tawo. Eh, di yun na maayo gyud nga labi na nani nga naglisod na taon og kaon nga labi na kung simbak ko salamat lang ko sa Ginoo nga wala maggrabe nga wa sa Ginoo dapat malison learn siya maliksyon siya Maliksyon kung dili siya. na to leksyonon walay mahitabo nga kausaban sa mga batan-on dapat identified man ni no. naa naman yung nakakuan sir na naman yung naong yang ngan And then dunay mga witness po dani. na witness po sir